Okay, terada daripada chicken ton daripada dia, chicken ton. Kapabukal yang tag ini tubig. Okay, dia mengatur butang ng chicken ton, di ba? Butang para chicken ton. Ang butang na siya daan para kabukal yan. Sili din daghan. Sarap ya kapag chicken ton mga badi sa ato pa. Para Kita nato ng sili. Diba? Isara man nato. Ano sili mga badi sa kapag chicken ton. Sili daghan. Diba? Sa Siyam duwa kabuk. pa. Siyam ka sili sa kapag chicken ton. Para mula mambi mong sungod. Okay. So ako na rin gibutang yung mga kwan. Kadus. Ano sa mga badi? Tampak, butang basura. Butang na tayo yung tuyo. Ano butang tuyo ba na siya ambot? Sabay tao yung niya. Tuyo. Sa manay siya mantika. Mantika na siya. Ito na yung butang mantika. Wala siya dapat tirada pa ba di. Kugaon na nato ang sili. Siyam to ka sili mga badi butang nata dayon apat kanton. Kaya ano mga tirada na ba di? Pag isa ra ka bukang patid kanton, butanging sili daghan para mulambi mong simod. Hindi ka na yung mga silingan da nga marites, silihi ang baba. Mulambi ang simod. Mga tirada na ba di? Okay, basta na ta. Okay, tolao. Para di halang ba. Okay, orang ibutang na yan sa umbalunan. Isa dihang mga na din ta mga badi. Sige lang ka mga hungit dia. Nakaon sili. Kaon da sili badi. Ano na yung kanda badi. Dugang kusog. Kaon. Lami. Lami kay. Dapal. Ato. Again badi. Kalami. Sa pajit kanton nga halang. Okay, relax. Inom day tubig lamo-lamo. Kaon sa dapal na sa badi. Dapal. Tug nga mabusog. Sige likramo dia. Kaon. Tinuyuan na nimo. Sige kag likramo. Kaon dia dapal. Diba? Lami. Tagamtaman mo ang siyam kasili. Sige dapal. Dapal pagid. Stop. Relax. Pamati mo na. Okay, otrasad. Dapal lasad. Sige. Antod nga manlambi na mong simod. Okay. Sige good. Sige tayhok da simod. Sige dapal na po dapal. Dapal ay kalugda. Sus halang ra na. Ay kalugda kana badi kaon kana para manambok. Di ba? Way halang ay siyam ra manggod kasili, way halang na. Nang siyam kasili. Kulangon ra na. Wa na di na mo talab ang siyam kasili. Basta na ibugnaw nga tubig. Okay, dugday. Paminsar gad si badi. Dapal na sa badi kay hapit na mahurot. May nanay kulang. Ayaw na kubkuba. Ayaw pagton la. Namula rin. Tagamtaman badi. Namula. Jag action na gud lambi ang simod. Dapal na po. Dapal. Ayaw kaulaw. Ayaw kaulaw badi. Kaun. Ano. Dapal. Diba? Ice cream. Paminsar eh. Okay. Diba? Mulang naong badi. Ano mo style badi pag saragabok imong pansit kanton.